Sige, murag wala na yung ulan. Murag wala na yung ulan kay wala na. Silong sa uga dali kay na. Tara, pasok-tasok na nato kay basi banig. Basi hindi magsurti ang takadilya to boling na to mga kulo bid. Dito ulit ng mga istorya ng mga tsuy kay bahalag makapanood ang tatani bahalag mga size mga good size ra na mga isda tong mga makuha karon. Ug makita niyo sa akong vlog. Let's go. Yeah. But bila ka ni ka kilo mga choice, bila ka ni ka kilo. Yun sa tao nga isa, mo ni mamsa guro, di mo guro ni mamsa. Sa kaning isda. Good size mga choice, sa mga isda mga choice, good size. Good size man, good size. Let's do this. Clip na tagmayo mga choice, oh, kasi makabuhi. Lure natin is asan yung lure? Ara. Kapit na bali. Kamera wa pagid ka play nakalimot taga play mga choy. Bisti ilog na tagay mga choy. Tunaw ng video. Importante nakuha na to siya. Let's go mga choy. Let's go. Barracuda. Yes. Another good size mga choy. Another good size. Good size mga choy. Karon ra ako na videohan, wala ko ka-play. Sinsya kay mo mga choy, wala na target ang sa play. Grabe ka lugnot. Grabe ka lugnot mga choy. Good size mga choy. Good size. Good size mga choy, good size. Let's go. Let's do it. Alright, what's up mga choy? Patilo sa ta mga choy no. Kay medyo ulan na. Ulan na gid. So karon mga choy ligapon ta na siruhan at least nakakuha ta nakalimot lang jud og video mga choy sa sobra lugnot na namo ipislat na gyud akong mata oh. Ara good size ang mata pikas pislat na akong pikas mata. Kalimot na yung video kayo ng mga choy. Pasensya kayo mga choy. Kaya wala yun nakita yung mga lugnot na mga choy. Wala ko kabalo wala ito naka-video dahil. Ataya po kayo. Pasensya kayo yung mga choy. Pero at least nakuha natin siya mga choy. Importante din makapanood anta mga choy. Diba tagatagag mga big size. Pero abot kabalo ko. Abot niya po ni kilo. Suda juga kayo basta walay kuan basta walay magawit sa kamera sud kayo basta gibutang ra sa kuan rad kitay mo tay mga bag nga butangan ng kamera good mag-order pa tani mga choice so pasensya din mo kayo mga choice nga wala kayo nakuha ng video mga choice so bawer at sulod mga choice at least nakuha lang natong ang isda mga choice good size na makapanood na miyani. Let's go mga choice so mamasol sa ta mga choice mamasol pa ta kay murag kulang-kulang pa na sa nanay lang. Okay, let's go mga choice, let's go. Let's go. Ikaw na yung i-close daw. O yun daw. Yung i-close daw. Hindi man supay sumpayon. Largo raman. Largo ra. Lubog bitaw kayo. Ito na bag. Nagmata umur ra magkuan niya hod. Ano yung matay ko andre? Wanda gamay ra kadyo. Lubog ra kayo siya. Naisa ra kayo. Usabit, nangani ba naka-carbon siya? Lagi? Nasa ilagay bawal gid siya dan ulan. Bawal di siya? Bawal gid siya ganang. Okay ra ngani. Ang kuan
panglawod. Pero nindot man po siya ibato kay kusog po siya mulatos ba. Dagko ang paon, kausaro ko gi sugdan. Kani ko ba? kani kay pagkuha na kuha ni kay kuan man. Lugnot kayo bigani kay wala na bali. Gani kay Agoro yung kuan di kuan ardi mabali, ana iyo yun mo. Nailon Suya kay ko. kayo eh. Malit na may dagan ko sa nusi, wa po ko kadto pod. Kuan, order ka gana ka ng kapong or kuso. Pukuso no? Ano Shopee? Siape. Siape man ang din ako. Dugay lang mabot lagi. Mana? Oh, si Mana kap. Si Mana Mana. gyapon. Tama to mga chuy, grabe ka gana sa kuan. Pang jig or pang lawod gini ngani. Lagi. Ngani carbon. Ngani po kuso boss, naka-carbon siya. Karbon siya. Ngani po kuso. Ang sa tumoy lang niya. Tumoy niya ba naka-carbon. Aron di siya tayan dito no. Di ko mo. Amo, ikaw ra guro ni ngani dire boss. Okay, ang mga kagawa di ngani naman siya. Dagan mi may ani anglers. Hmm. Nami gising anglers. Dinagat. Mahal ni si